Hello everyone! For today's video, nanuwa na migikan sa among mga manok. Kini nga klase nga manok guys is sinakahiba mo o sani siya ka Sirama. Sirama. Murag klase ni siya sa mga bantam. Pure good ni sila nga Sirama guys. Kay kini humbana hilig good ni siya og mga ingan-ani nga mga manok nga klase. Kaniyo mga bae ni sila katong isa laki. Mga anak ni sila sa mga bantam na mga liwat na ni sila guys. Kung kisay ganahan palit laman mo joke ra pero di na ibaligya guys kaya mo ning padaghanon puhon-puhon siguro mabaligya ni na mo ning mga liwat ani kay di sa kasakaron kaya mo sa ni silang padaghanon mga nindot good ni sila kayo mga liwat guys kay pure good ni nga mga Sirama pinakalang bitang igwad nga mga Sirama astig kayo tanawon. So mahilig si banana anang mga ingani nga bantam guys kay cute mong gud po sila tan-awon astig ba kay pinaigwad bira ng mga dughan diha. So mao po ni among bai duha tulom sir ni among kabaid upat di ay among bai guys hani among mga bantam nga gagmay mga badji kaya may importante padaghanon guys. So iyahang anak isa ra mga walom sir ni iyang itlog pero isa rin ni pisa